Sa Lapu-Lapu City, mukapin sa 300 ka mga tao ang nasita o gipamulta tungod sa nagkadaiyang mga quarantine violations. Samtang lakip sa mga nagpositibo sa COVID-19 ang epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health. Siluan Mayrundina sa report. Sa executive order nga giluwatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chani adtong Sabado, gipahibaw niini ang temporary suspension sa pipila ka mga kalihukan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sugod ni atong Sabado Pebrero 20 hangtod Pebrero 27. Kini aron kapugngan ang padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan, ilabi na nga base sa report sa DOH-7. May mga samples usab gikan sa Lapu-Lapu City nga nakitaan og variant of concern. Subay niini, temporaryong gipahunong ang tanang matang sa contact sports ug sporting events, cockfighting o sabong sa tanang licensed cockpit sa dakbayan, operasyon sa mga internet cafe ug tanang non-essential mass gatherings sama sa group exercises, mga work-related conferences ug birthday parties. Nagpatuman usab ang dakbayan og liquor ban, lakip na videoke ug karaoke activities. Ug sukad gipatuman ang EO sa mayor, 367 na ka mga individual ang nasita ug napamulta tungod sa nagkadaiyang mga quarantine violations. Samtang gikonfirmar usab ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nagpositibo sa COVID-19 ang iyang igsuon nga si Grace Mary Karungay, kinsa epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office. Lakip sa natakbuyan usab sa COVID-19 ang driver sa contact tracing team. Hinuon wa matakbuyi ang pamilya ni Karungay. Actually, nag-isolate naman kita siya. Nasa sa isolation facility, pero since nag-difficult breathing siya, kinahanglan siya oxygen. Sa pagkakaron, aduna nay 514 ka mga active cases sa COVID-19 ang dakbayan, apan sagad niini mga asymptomatic. Uban ni Cleofer Lumayag, ug Renante Quiñones, Luan Marondina, Balitang Bisdak.